Open Drama presents Handumanan So Ka Awit. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hari. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Can't Make You Love Me. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Hari. Mahal, day off man nimo inig Sabado, di ba? Kuyog ta ha? Asa man ta? Pawanon ti ka sa amo. Ipaila-ila ta ka sa akong pamilya. Wow ha? After pila ka years, nakahuna-una na gidin taon ka. Nga ipaila-ila ko nimo sa mong ginikanan. Mahal, naibaw biya ka nga wa ko'y uli-uli sa amo. Busy kay kus trabaho. Ay, sige na lang. Ang importante nga mapaila-ila na gid ko nimo sa imong pamilya. Salamat kay naulit na kititaw ka, anak. Gimingaw na sagay ko ninyo, ma. Sila na rin, ma. Ang akong uyab. Ay, nagkita na gyud taday. Sa Facebook ra gyud ko pero makakita nimo. Gwapa gyud ay kas personal. Salamat, tita. Ay mama, uy, pag mama na nako, okay? Dali na mo mga onata, nagpaabot na imong mga igsuon sa lamisa. Maayo kay gida naging ka ni Kuya Dris Baila na. Nakahuna-una naging siya paila-ila ni mo na mo. Nag-agad naman sa ko sa imong kuya, God, Limuel. Ayaw na lang gud na ninyo i-big deal, God. Importante nga niya nami. Ay, dong, wa kay plano nga ari na lang mag-ulian. Mas maayo maggud nang naara ka dinhi ba? Ari na lang mo puyo ni Lana. Total, nag-ipon naman mo, di ba? Why problema na ko, mahal? Ikaw? Sige. Mahal, plano na ko may eskwela og balik ba? Pero murag mahurot naman lang akong oras sa pagbiyahe. Uy, kay medyo layo-layo na ba dinis inyo ha sa syudad. Okay rin mo kung ato na lang ko syudad mo puyo? O ba nanti ka, mahal? Sige lang. Atong ingnon sa mama nga mamalik na ta sa syudad. Ha? Ay, ani na lang, oh. Pagkuha na lang mong motor, anak, aron mahatod ni mo si Lana. Sure ka, ma? Oo. Og ako mo ay magpa-eskwela ni mo, Daylana. Basta kay diri lang mo puyo, okay? Salamat, tita. Congrats, mahal. Salamat, mahal. Og salamat sad kaayo sa imong pamilya, ha. Nakahuman gyud ko tungod nila. Pinangga man kanila, mahal. Mao gyud. Pero nakabantay ba ako sa imong mga igsuon, mahal? Murag lahis lagi sila tinagdan ako karon ng aging adlaw. Wa ba ka na sila mangiki, no? Wa siguro, mahal, oy. Di mo na sila ingon na, good. Ug wa sad ko makabantay, ana. Pero sige lang. Ako rin bahala, ana nila.
Oh. Hi, Mas Lana, Harry. Naigilakaw, te. Asa man, naglaag-laag? Ganahan oroy kag ingon anang babae, no? Te, nanong ingana makadag istorya bahay nila na? Sultira gugo, namoy problema nila na? Na, di na lang ko maghilabot, Harry. Pero may nang mahibaw ka nga wa ko makauyon anang imong uyab. O kung mo man din ha, mas may pagpahawa na namin din eh. Mamalik na lang mi sa syudad ni Lana para wa ni samok. Sa ato pa, mas pilion nimo sila na kay namo nga imong pamilya. Kung gikinahanglan, nganong dili? Mahal na ko sila na te. Og andam kong talikdan ang tanan para niya. Harry, Naana ko nakitaan nga kapuy-an na to, mahal. Mo ba? Pila may abang mahal? 15K ang buwan. Ha? 15,000? Asa man taong tag 15K kada buwan, mahal, uy. Wala na kan anay, ana. Pilar ba isuldo na ko, ha? Pilar sa isuldo ni mo. Mahal, ako nalay bahala sa abang. Ikaw nalay bahala sa mga bills o sa atong pagkaon. Ha? Asam sa kagkwarta? Basta, ako nalay bahala, ana. Oh. Saligi lang ko, okay? Uy, saan mga orasa? Ay, katlaon pa ba di ay? Well, Miss Lana? I'll just call you later. Don't forget to send me money, okay? Kinsa mo ka istorya ni Lana? Lana? Oh, Harry? Nagmata na di ka? Tubag ako. Kinsa to imong ka istorya? Akong uyab. Uyab na ko nga foreigner. Usa? Gibuang landay ko ni mo, Lana? Wa! Ang tinuod. Ako lang siya gigamit aron makatabang siya na ko bahin sa kwarta. Pero bisag kausawa pag mi magkita, mahal. Mahal, please. Sabta ko. Makatabang ni siya na to. Nagkinahanglan kayo ta kwarta karon, di ba? O, sige. Musugot ko nga padayuno na nimo. Pero, gusto kong makabasa sa inyong conversation, ha? O kung mag-istorya mo, kinahanglan na ako. Oh, sige. Gadog di sugot man itaw kaan ang inyong set-up na. Di man sa ko gusto nga mawaan ako sa Lana, ma. O sa pasad, nakasabot ko kung anong nabuhat ni niya. Unya sigurado kyud ka kaga maora na binuang nga kipuhat niya. Ma, ay kung inga na, nga naasad kay pagduda ni Lana. Ikaw na lang ganing akong nagkasultian sa tanan kay naibaw ko nga di ko makasulti sa akong mga igsoon bahay ni Lana. Unya, nagkunahuna sa di kagbati sa akong uyab. Dili man sa ingon ana anak. Di lang mi gusto nga buangon ra ka. Sorry ko nakasulti ko ana. Basta bayan na ka kung doon na ganit mo'y problema ni Lana. Naarakit ng imong pamilya, okay? Salamat, ma. Mahal, kabisi ba ni mo di agad? Saan mong rasa, oh? Sige lang, gihapon kagatubang na yung cellphone, eh. Kisa mo din mong kachat, eh? Ay da, mga kauban na ako sa trabaho, good. Grabiya sa dana, eh. Tibok adlaw na gaya mong nag-uban gani. Unya, mag-chat-chat, gihapon mo. Wa pa mo pul, eh. Kapuya ba ya, uy? Magbuot man hinuon ka na ako. Matuog na ko, eh. Lana. Ayaw na lang ko kuha, Na ako'y lakaw karon. Maadto ko sa mall. Mao ba, mahal? Sige.
Paabot lang ko nga mauli ka. Uy, gilaay mo ko eh. Dugay pa mo ito maulis lana ba? Makigduwa ko ni Bay Rudy yung basket be. Aron sad paninton ko. Oh, maayo kay nagkaroon na muduog basket ron bay. O bay, gilaay ko sa bahay god. Ay, ana ginabay. Sa naanan mo nga na pirmi si Lana sa imong tupad. Pero nuguna ba no? Human sa tanan yung kaagi, nagbuwag na magyapon mo? Oh, ha? Buwag? O sino nagbuwag bay? Ha? Wala yung mga buwag. Uy! Nagkita mo kung kausa ni Lana. Yan na siya kauban nga lalaki. Ug ningon siya nga, nanguyab to niya, kaya nabuwag na ko na mo. Unsa? Sorry, Harry. Sa to ba, tinuod yun eh? Oo. Kaysa tinuod lang, no? Gikapoy na ba sa gyud ko sa atong relasyon? Gipulan ako. Mura kong tatuok ni mo. Unsa? Unsa yung natuok? Ikaw po mo yung natuok? Ngawa man yun mahitabo nga but, ante ka kung sa gusto nimong buhaton? Oo, lagi. Pero feeling na ako, murag way padulngan ang atong relasyon, Harry. Suma, mag-istorya ba ta about sa atong future? Huh, mas maayo pa tong foreigner na ako nga ka-chat na ako kay magsige pa siya gisgot. Pero ikaw, murag wa ko'y kaugmaon ni mo, Harry. Bagaan ni mugnaong sa? Human ka gipeskwela sa akong ginikanan? Muingon ka lang nga anak nga, wa kay future di rin ako? Kung sa plano ni mo? Magbuwag na lang ta. Ingon anak ragudi ka sayo ni mo no? Dili sa yun para nako, Harry. Gusto lang ko mahibaw ka nga gikapoy lang ko. Og bisag buwag na ta, wa na ko mahayi nga nakaila og nakauban ti kasud sa pila ka tuig. Ako grabe ang akong pagmahay lana. Nagmahay ko nga nakaila og nakauban ti ka. Kung natagan lang kog chance nga balik ko nang sa una, mas maayo pag gilikayan ti ka. Harry! Tungkol sa sobrang kalagot ako ni Lana, nakabuhi kog mga sakit ng mga pong adto niya. Ug karon, nag-focus na lang una ko sa akong kaugalingon ug sa akong future. Ug wa pa ko'y planong musud og relasyon. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagan ning akong tampo. More power, RMN.